DXBC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo. Mga kasama, may adlaw ka natong tanan o gapadayon gyapon ta mga kasama alang sa DXDC Listener of the Day. Kinsa ka ang bida or winner nga mudawat sa atong papremyo karong hapuna. Okay. Mga kasama, nay usa ka balay diri ato yung naabtan. Naminaw og DXDC Armin Davao. But pasabot certified listeners sa DXDC Armin Davao. So walilangan ato nang duulon mga kasama. Kinsa kaani? Okay, ayo! Pwede mo sulod? Pwede ba mo sulod? Pwede daw kaayo, di basta-basta. Kinsa may pangalan nato, Nay? Angeles Enriquez. Si Nanay Angeles Enriquez. Mao ni mga kasama ang usa sa ato yung naabtan ha. Naabtan yun nato mga kasama na binaw o DXDC Armin Davao. Nanay Angeles, mangutana ko nimo ngano ginapaminawan ni mo ang DXDC. Unsay naa sa DXDC? Mga balita. Kadang Cristo po din ang balita. Dili yun sila. Dili mga big tinuod yun. Okay, sa wailangan mga kasama, ato ang kuhaon, inatulagayin si Nanay, asyam na udawag, o kining, okay, transistor region, ay DXDC na kabutan, nalugong. Okay, gawas aning, para makapaminaw na yun ka, kabalo ko nga, certified listener ka. Natay, hatag kang Nanay Angeles, init kalitsong manok! Okay. Salamat! Okay. Naapo! Ay sa pasalamat tayo. Ay sa pagpasalamat. Parisa nato. Dili pwede nga mag-usap-usap ka ng init galit sa manok walay pagpatula. Parisa nato og mabog na og soft drink. Okay, lipay na si Nanay. Okay, gawas anak Nay nami souvenir ihatag niya nimo. T-shirt sa DXDC Armin Davao, Dawata. Okay, Nay! Gidawat na yun na, Nay. Gusto ba yung insahin nato, Nay? Nga sa mga sukig di paminaw sa Ang minaw dito ang DXDC kay maayo ang ilang mga programa o brisko ang balita. Okay, mga itong mga kasama, si Nanay Angeles Enriquez. Okay, di basta-basta. Lipay kay si Nanay. T-shirt! Sakto kayo! Di basta-basta. Nay, salamat sa inyong pagkaminaw. Ito kayo yung number 1 ang DXDC Armin Davao. Mga itong mga kasama nga ito ang DXDC Listeners of the Day. Kauban na ito ang pwersa sa DXDC Armin Davao. Kasama mo sa Balitaw Servisyo Publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 7 years. Radyo Mandor Pulayaw, Tatak, RMN. DXBC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo.